Mga igsuon, diri sa Ebanghelyo karong Domingguha, naay nangutana kang Jesus. "Gamay ra ba ang maluwas, Ginoo?" Ang katingalahan, wala gitubag ni Lord og yes or no. Ang iyaha hinuong tubag, "Paningkamot nga makasulod ka sa huot nga puwertahan." Nganong kana iyang tubag? Kay gipahinumduman kita ni Lord karon nga ayaw problemaha kung kinsay malangit, kay ako ng trabaho. Ang imo dapat hunahunaon ug paningkamutan kung unsaon nga malangit ka. Bitaw tuod, no? Mga igsuon, unsaon tuod nga malangit ta? Ang tubag naa ra pod sa Ebanghelyo. Sige, atong tiwason. Mihatag si Lord og istorya sa usa ka tawo nga nanirado na. Nanuktok ang mga tao, "Sir, pasudla mi." Unsay tubag sa tao? "Wala ko kaila ninyo." Take note sa tubag sa mga tao, "Sir, mikaon ug miinom mi kuyog nimo. Dayon nisangyaw ka, sir, naminaw mi nimo." "Wala ko kaila ninyo, pahawa mo." Mga igsuon, gipahinumduman kita ni Lord karon nga dili diay paigo nga musimba ta pirmi, mangalawat ta pirmi, ug maminaw ta sa pulong pirmi. Kay dapat diay ubanan sa paghimo gyud og aksyon, good action. Ang challenging lang kay kining good action lisod buhaton, mura tagapas-an og krus sa mapananglit. "Pasayloa imong kontra." Lisod, no? Maunay pasabot ni Kristo, narrow door, huot nga puwertahan. Pero tan-awa gani, analyze. Sige kag simba, pero naa kay kontra nga gidumtan. Di ba dili compatible? Mga igsuon, makasasala man gyud tang tanan. Walay exempted na to ana. Pero lahi ra gyud kung sa imong pagka makasasala naning kamot ka nga dili na gyud unta mausab, kaysa anang kabalo na ka nga sayop, imo gyung ganahan nga balik-balikon ang sayop. Mga igsuon, seryosohon ta ni. Magampo ta, yes. Tabangi mi, Lord, sa among pagpaningkamot nga makasulod anang huot nga puwertahan padulong sa langit. Pero uban gyud og good action, bahalag lisod. Seryosohon ta ni. Okay?